Mituhak na guys ang uwan. Pero sa among lagkaw guys, murag dunay busay oh. Kusog kayo ang aga sa tubig baha guys oh. Na may sapaan ng dapita. Ana guys. Ana ba? Ay dakong sapaan na guys. Kusog kayo ang bulog sa tubig. Hello guys, good morning. Kagaron guys, ni ako sa may bukid sa amo ang lagkaw sa ibabaw guys. Nagtanom ko og unod sa kamuti guys para ato ang himuong seedling. Kay wa naman tay mga guys. Nangamatay naman so nagtanom na lamang ko ni palit ko sa merkado og kamuti guys para itanom. Mo na karon mo may among gitungas karong adlaw. Kabot sa kong anak guys, kaming duha. Mas nindot ang yuta guys, tabunan sa kamuti kay aron wa kaayo sagbot nga motubo. Mintras magpatubo ta sa saging guys. Kini dapita guys dinhi madaro, kabatuan man eh. Mao na nga ang posisyon ani guys. Ang daghan ani kasagaran mga salingsing sa kahoy ra. Humo kay ang yuta ni guys, mao nang hukom ko nga tamnan og kamuti. Bisan nagud lamang way unod para laman pang utan guys. Kung ano may nadapita doon na may mga utanon, pailin-ilan mag unsay itanom ani. Kanang dili adlaw-adlaw amumahon guys. Kana rang pwede bijaan ra para sama ng kamuti, gabi, saging, kapayas ug uban pa guys nga dili kinahanglan nga adlaw-adlaw ang pag-atiman. Kay hilang ra kami tungas sa dapita guys kay doon na pud may pangisda ra sa ubos. Ang among inadlaw-adlaw nga pangita guys mao man ang pagpanagat. Mo na nga hilang kami makatungas aning bukira. Mo na nga gakugi ko ani tanom ani guys og unod sa kamote parang naatay mahimong itanong natupuhon. Sa gikayon ko na guys, kauban ko si Bert, ako ang anak guys, si Junior. Ano siya guys? Medyo gani kay nisugot nga magpa-drive ko. Ang gisugo siya guys og pagkuha og kapayas kay aron doon namin magamit sa sudan sa panihapon. Nahukman ako guys nga manghimuso mi. Manghimuso mi sa mga saging guys. Awahin ang pagpahimusuas pero sige na laman. Di man ninyong baligya. Nanghimuso mis mga saging guys kay amo pong gamiton ang mga puso. Among dadon sa baybay guys. Nagnanaw na pod mi asa na po yung mga puso ani nga among madala.
Magdata kapayas guys, kaya itong utanon sa baybay. Dako na kain ni o kapuslanan guys. Kabagat man, dili taan ni ka pangista. Kani ato ang isudan guys. Pag akong ulitaw guys, tabang po siya og hambok-hambok sa mga tanom. Wa kay ni matiman pagkakaron guys, kay busy ang linya. Labot tapod guys. Sakit bag akong ngipon. Delikit lang ko ani guys, igsubay na ko ang mga tinanom. Ako taning tamnan og kamuti guys, pero wa may ganas. Nagtanom pa ta og unod sa kamuti kay moy ato ang itanom kung mo kuan na to siya mo katay kanos apaka no. So ato lamang atangan guys pohon og makahimo ta. Tabi. Buhi nag-ahong gitisok guys. Ang kamuti. Kasi milyan nakaunod na di ahong gitisok guys oh. Itong primero namong ani ni Mr. gatisok ko ani. Nakasimilya dito ani oh. Sagot nga lagi in town. Wa na ni maati man og hinlo. Sakit na gud ang ngipon guys, mo nang wa ko kapanghinlo aning dapita. Kay kani wa na jud si jay kuan kamuti. Ano to? Naibot ni minuon. Gitanom lang man ako og unod guys oh. Naka kuan na. Kasi makasidling ta ani oh. Ha? Oh. Himusuin na di kana na. To ah. Panghimusuin na. Kun mahimo ato nang dadon kay oh. Murag awahay ratang pagkapusuan na. Dagko naman. Ito pa isa. Na. Kuhaan po to. Oh. Kuhaan na ba to? Gabitay na ba to? Katong usa ba? Gabitay na? O nanay bulig? Oh, ayaw sa. Dili pwede. Oh, kiri po do. Dia. Kiri dia. Paapod rin dia. Hasta po dito ah. Doy. So ato ah. Puso ra sa. Puso oh. Gabi guys oh. Nanay dahang gabi ani guys. Ag mga unod ako nang gipang tanom. Nagapurki lamang kay wa gini siya bunglayi. Papamagunahe ba guys? Ha? Gabi.
May manang gabi guys kay imura mang bijaan. At kay ani dapitan na lukop na ni gabi na ani saha na. Ang uban ani pa katurok. Unod magud ang kana bitang paka bitaw guys. Paka sa gabi o na o. Gari. Ha? Kuyawan ha kani o. Ani siya gabi man ni o. Gabi ni siya. Sabi lang. Ha? Ha? Ari ka dapat magkuan oh kay kuan. Ay daghana nag-unod ani oh. Wa ra ba ni siya mapanglin oh. Kani ba si Jawa ni siya mapanglin ako. Ini nga kuan. Apa oh. Apa oh. Daghag saha oh. Hindi. Ito ko nung lion be. Tingnan natin kung mayroon bang unod. Tama na. Sakto na. Mituhak na guys ang uwan. Pero sa among lagkaw guys, murag dunay busay oh. Kusog kayo ang aga sa tubig baha guys oh. Na may sapaan ng dapita. Ana guys. Ana ba? Ay dakong sapaan na guys. Kusog kayo ang bulog sa tubig. Wa tama timing guys pag anhia kay gauwan man. Imbis kay gamay ra nga mong panahon ani guys nga motungas og bukid gisubsob pun. Madyo gani kani sugot si Mr. nga mitungas ni. Agig pananda rin ni guys. Kawan sa kong ulitaw. Hubag-hubag ko po. Hinahinay na ta doy. Kaya busig mabunok na po niyang uwan. Labong nituhak na ba? Nahayag naman dito oh. Ha? Bahay na, atong sa bahay mabasa.